Ngaon na mi guys. Muna ni among kuha gabi guys. Sinsiyo lang. Sinsiyo. Mami nga ni baho yang kay mo tama nang danglad. Aslo ay paet. Guys oh, tanawa guys. Pun dito kuan. Guys oh. Muna ang among sudan karon. Wa mo kasudan ani guys no, kay di man mo pobre guys. Kung pobre pa mo, nakasudan mo ani. Ito ay perente. Ito dito. Arep. Para na dyan sa mga pobre guys. Pag pobre sa mo guys, para makatilaw mo sa muna. Hello mga kasis. Ay. Aligre kayo kasis oh, kay mga taning kinhason mo ni among kinhason. Mo ni akong ganahan nga kinhason ni nani man. Muna among kuha gabi guys. So makatinula na jud guys. Tinula nga kinhason. Sige bye, mga unsa mi. Thank you for watching.